Sige Bok, ikaw na og share. Mao lagi ni kay kani akong problema lagi, may tungod na akong asawa, burog mangita na kita kay og laing lalaki. Mamang nakaingon nga pagkaaro mangitag laing laki ng imong asawa. Mao lagi ni kay nagsige maguni siya og panghulga nako. Kada away na mo naghulga gini siya na mangita og laing lalaki. Mao ba? Nya pamati nimo nganong nakaingon pud siya aron? Kay kanay lagi kuno akong pusel, pirmeng gikapoy, wa nay umoy. Dugay pa mangisog, unya og mangisog dili abot og pila ka minuto. Mamatay po dayon, walay lahutay. Mao ba? Nya pila gani imong edad? Kuan pa unta 25? Anan 25 ba pa pagkabata pa kay nimo aron kalaki wa nay umay? Mabay gani nang galibog ko ani kay gadungan man ta migimugso, gauna magpahuway. Pod. Pero kamo, unsa may katambag ninyo? Unsa may kasugyat ninyo? Aw, sayon ra na, ipahilot ramang ko na kinalisa man ha. Dili, kinaiya na ina na maguna basta tambok, muok maguna. Dili, palugpiti nagsira kay aron muhupong. Ako pa nimo, ampay mo ng putlon kay para sunod tuig mo sa lingsing. Bali ng iyong mga tambag pagkaway mga pulos. Asa man din imong asawa ron Bok? Naa sa balay. Dada sa balay kay kusuluban ang problema ha. Aw, kay pag human sa inyo, ato pa niya sa mong balay kay libre snack man. Bali, pag tinarong, pumukan ni ako ang problema seryoso biyan eh. Bitaw, seryoso no, kaniya tambag ni ako ha. Inigbata nimo sa sayos buntag, pangita og nylon, tisi ba? Mas mayo nylon yod. Yung pagkahuman, ihikot anang imo ah. Yung stretching na, bira-bira ha. Dayon, amtag so kasing mana og dili man gani mo ganar. Awatay mahimo, bali ng pisi sa imuhang liog. Ikaw na bahala ko sa sunod. Aw nahala, ako nang sulayan. Sige. So karon kasi may sunod mag-share na lang mga problema. O ikaw tumoy kay mag-aki-aki magagato mga niaging mga adlaw. Sige, ikaw sunod share. Matay akong problema Ginoon. Kanang maging usahay magalakaw magod ko kay kanang unsa man nasama da? Ulat na ni. Matay bitaw akong problema tunguna. Kanang magalakaw gyud kuha ng karsada gad mo wag gina pinakapait kayo kay kanang usahay og nay kinagbo. Lang ka mo? Pagkadako pagkalanggam. Then mao lagi to kanang kadaagi nako ani mga kalsada haadto kana gyud kasagarang mga kuan mga babae gyud nga ana baka o onan kinsa kay tagiana pagkalami man kay anak mataron mao lagi to kanang kabahin lagi magalakaw-lakaw ko ang kalsada kanang ubang mga babae muna akong kapungtan kaayo kay iniglabay na ako sus ko Ginoo anan pagkaunggoy ana anan so mao lagi to lagi kanang yung magalakaw kuha ng kalsada mag-inusara kanang mag-inusara ko labi nag kanang daghan kay mga bata mga gulang nga kuan babae mga kanang naibana na ug kanang mga dalaga sus ko maninggit na sila kay kanang makakita na ko maghinagbo sus nay uban ana muhalok na ako no kanila kita mo ani kung mga nawanay nga mga bubo una hinalokan uban ani kinarmasan kay kanang manggigel nya sus cute dagay kaayo ko sus purya buyag ko Ginoon nan Mao ba? Pag-aap kay naong ni Mudo. may sustira ba ginuto na muna akong problema kana dagay na iniglakaw na ako ng kasara kay mudungo mo kayo mo alam kalit mo ko ana ana yung usayan kay pikas nga kon kay ana hapli na kay manon nang ang pinakalas ginana ko nga kanang mo lakaw ko pinakadabis nila nga kon kanang mo finger heart ko kan mo yung napagi kanang yung mo smile ko pinakadabis yun na kay kanang mo cute dagay kay pang nanto nila kanang mo yung ana sus kisa may kiligon ana in taon pagka cute kay nako ana nan muna akong problema pastilan ko na Mao ba? May gana wala po ka nakauno nagbang maskara. magamaskara man ko nang mo man akong ginegosyo hato sa mua kabalo ka kada buntag sayo wala pa ko hinamo sa pag-abli ang pultahan pagkataas kay na nagtaling mga babae, mga gwapa pag kinauban ng mga balo na. Nan, si papa na ako, mangulita ka na kada bayad tag 200 na, kinsa may madato ana. Dato di kay mihato sa mo, kanirang naungan ng puhunan. Pero ang nakapayit yun anak kay, pabaylo asa ko inyo, andi tag 200. Ang si 200, dato maka mo. Napasti lang hitabo, kay wa magid po dama nga. Si mama na ako, babae biya. Naibog manuong na ako na si papa na ako na suko gipangkuha tanan akong kwarta. Akong mga savings anang mga bangko na ako. Di mo maluoy na ako aron wa na ko kwarta. Sus kung intawon na silos intawon si papa na ako kay kana si mama ko na ako kunong giagaw naibog kuno na ako nan. Usa po ako mahimo ning anim po na kong itsura na lan tawa de. Napakada ko pagkaulo na na
Ito akong problema itong una. Kanang magalakaw yung kuha ng karsada. Gan mo wag pinakapait kayo kay kanang usahayog na kinagbo. Langga mo? Anan pagka. Kaya shoutout ni Brox Yummy ni Pards Villanueva. Oh, ni Tonyo. Shoutout. Shoutout ni RJ Fabria, Ervin Rizon o ni Kim Galipuso. Og shoutout pa dito kang Summer Ale og kang Boy Colapo 1.0 og kang Jason Araya shoutout. Og shoutout nimo Amelin Longakit og shoutout mo Lenbart Bahan og shoutout mo Almario Walmart. Shoutout. Og shoutout ko kang Mimuse, kang Sonny James Patricio, kang Bilma Langgam and all KFC subscribers from the Philippines of the live. Shoutout. Og maora to mga ko ikalimog click notification para update ka sa ako. Aming videos para daw ko. Salamat.